Pasado alas 10 kagabi Abril 8 dihang nasikop sa mga pulis nga miyembro sa Santa Ana Police Station 1 ang usa ka babay human magbaligya og gituohang shabu. Gihimo ang transaksyon sa illegal nga droga duol sa Redemptorist Church sa Purukuan, Barangay 19-B, Davao City. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Noraina Abdila alias Noraina, taga Poblacion 8, Cotabato City. Napalitan ang suspitsado og balor 4,080 pesos sa gituohang shabu. Nadakpan sab sa mga pulis sa ang duha ka mga nagapayuhot og illegal nga droga nga nasignitan pa og smuggled nga sigarilyo atol sa bypass operation pasado alas 6 kagabi sa Purok 11 Vista Mall, Barangay Ilang, Davao City. Giilas sa mga pulis sa mga suspect nga sila Alnaher Jala Saman, 23 anyos, og Nasher Amil Jalilula, 40 anyos, parehong residente sa nasgutang lugar. Nakuhaan og napalitan ang mga suspect og balor 37,788 pesos sa gituang shabu. Nasignitan pa gyud kini og balor 240,000 pesos sa smuggled nga sigarilyo. Samtang nadakpan sab ang construction worker o kauban niini nga caretaker og farm sa manok atol sa drug bypass operation sa mga pulis sa San Pedro Police Station 2 sa Barangay 19-B, Garcia Heights, Davao City pasado alas 6 kagabi. Ang mga suspect giila sa mga pulis nga sila alias Dungkoy og Mark. Nakuhaan og napalitan ang mga suspect og balor 22,128 pesos sa gituohang shabu.